Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 9:25. Ug karon mag-abot sa part 2 sa Managlahing Dalan. Ug labungo pa maglangas ang cellphone, magbasa sa ko sa inyong comment mga ka-listeners, no? Ang una si Nimalus Beans. Pa-shout out po idol, nice to hear that jud ang imong drama dul. Okay kayo. Salamat po nimo Nimalus Beans, no? Naminaw siya si Agaton ang bayit nga maton. Na si Lini Omega, hehe, kaluoy. Galangas mo cellphone, kaluoy gyud. Asar to dapit. Comment si Lina Amiga sa kung balak-balak no, to ni apil kog balak 2016 pa man nga video no. Hehe kaluoy lami tiwasan. Garaon pa ni si Lina Amiga. Gamaoy mo tong balaka po no. Salamat Lina Amiga sa pagtan-aw sa kay video sa una no, ang balak-balak. Ug si Randy Castro, Boss Parto sa Managlahing Dalan, mo na ni. Parto. Si iMemes YouTube, salamat og upload. Happy Dakidak Part 7. Way sa payan iMemes YouTube. No? Si Aisa Alcosaybi, Present Admin. Finally, di na gyud. Salamat admin. You're the best guide admin dyan. Love jud nimo imo mga listener sa request aning Happy Dakidak. God bless you. Salamat po nimo. Aisa Alcosaybi no sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Si iMemes YouTube. Ito, naglangas man. Mo lagi puding cellphone na kay makakuan ba? Makadisturbo sa akong pagbasa kay maglangas. Adira si iMemes YouTube gawlat ko ani nga drama. Salamat kayo iMemes YouTube no. Si Chechi shout out idol dugay na Japon kayo kung gahulat ani. Salamat sa dugang sumpay idols. Sumpay po dayon sa Managlahing Dalan idol mo na part 2 na ta sa Managlahing Dalan. Salamat Chechi ano pagpaminaw. Si animation, yes, naanag yun ang sumpay. Thanks idol, always sa payan animation, no? Si Grace Balasabas, yehe, may sumpay na yun sa kadugayan. Salamat boss sa kanunay pag-upload. Always sa payan Grace Balasabas, no? Salamat po sa kanunay pagpaminaw. Ong si Jenny Aloberio, wow, nibalik na dito ang atong gihuwat. Salamat kayo ha sa pag-upload ug balik. Always sa payan Jenny Oliverio, no? Salamat po sa pagpaabot aning Happy Dakidak, no? Si Charis, naka-first radyo og comment. Kumusta dyan? Always ko naminaw tagsa lang makakomment kay busy po sa work. God bless watching and listening from UK. Salamat kay Charis, no? Ikaw di una nakakomment sa Higala o Hostisya nga drama, no? Salamat kay Charis, no? Nagya po na kakanunay nagpaminaw. Si John Carlo Pulago. Ay, hihi. Salamat kay Idol. Dugay jud ni naghulat ani nga drama. Salamat po kayo John Carlo Pulago, no? Pagpaabot sa Happy Dakidak. Si Lingil Habman, ay daghan salamat kayo Sir Sus. Idol daghan ka drama, salamat jud kayo. Salamat po Lingil Habman. Hello Sir Idol, thank you jud kayo. Isa pa yan Lingil Habman. No? Si Ma'am Life Journey, thank you Kent. With heart no, salamat ang emoji nga nagpahiyom. Salamat kayo no. Ma'am Life Journey sa pagpaabot aning Happy Dakidak no. Ug sa pagpaminaw sa mga drama ug sa makanunayon nga pag suporta no pinagi sa pagpaminaw o sa imong pagtabang nako ma'am no medyo ko malimot niyo ma'am salamat kayo. Si Rotel Dilandas, good morning Bliss Idol, thanks sa upload sa Happy Dakidak. Daghan jud nag-ambang isa na ako doon, go lang tayo, don't skip the ad. Salamat kayo Rotel Dilandas no, with tulo ka heart, salamat kayo sa imong pag kanunay pagpaminaw no. Nakanumdum ko shout out ni ko ano Ma'am Jisule. Salamat kay ni Ma'am Jisule day no. Bisag wa na ko kabantay nag-comment pero di ko pun kumalimot ni Ma'am Jisule. Dako sad kay tong natabang no? Si Ma'am Jisule. Si ang galangas sa pudok ng cellphone. Sir man to. Sir man to. Sinsya makalisod sa galangasan ng cellphone ba? Si Renato Crenshaw Jr. Hello Sir John, salamat sa imong new drama, makalingaw ug makahupay sa kalaay. Salamat kayo Renato Crenshaw Jr. sa pagpaminaw. Si Darling Sumagang,
kita ko sa video di man ko ganahan mas maayo drama thanks sir. Salamat po dahil sumaga no sa paminaw papaabot sa Happy Lucky Duck. Dunay kalahian sa salida no kung sa drama. Lisod man gud og kanang himuan og salida ang maong drama kay kinahanglan og kuan jud kanang expert ka sa pag-edit no kay wala ta sa drama gud ang itik kay mangulata man tong itik sa drama. Lisod to himuang salida kay kanang kinahanglan pa to og kuan jud expert sa pag-edit pa kanang mura jud kagikulata sa itik ba. Nang murag lisod mao nang naiba ang salida mga kalasinas no kay lisod ang pagtrabaho no sa maong drama himong salida. Gawas lang sa mga expert kayo nga mo edit no. Asa ra man tong comment na wa man. Si salamat galing sumagang no. Langasan gani cellphone na pud. Nga si Jenny Oliverio salamat kay naa sa ibag o kay nagsunod-sunod na permi. Salamat kayo Jenny Oliverio no. Dugay na kayo kung ka wala ka paminaw og drama jud since 1997 kay sa Manila naman ko ni Puyo o ni Puyo good maayo gani kay naay social media. Maayo no. Salamat kayo Jenny Oliverio no sa imong kanang kanunay pagpaminaw. Unya si Ma'am Isim si Diana po new drama. Salamat idol. Minaw lang ko while working. Once again, please help us. Amping permi idol. God bless as always. Salamat po Ma'am Isim no. Ug si Chichana Kuino uy nasumpayan na si Happy Lucky Duck. Salamat Chichana Kuino no sa pagpaabot ning Happy Lucky Duck. Nya dinala nako tas tiwason na lang nako ini guman sa drama ang ubang comment pagbasa no. Paminawan niya ang part 2 sa Managlahing Dala. Road is long. O karon sa tusugilanon, Managlahing Dala. Mag-search lagi kuno siya sa library. Pero ako mong tungging lang nga dili kay magpagabi eh. Ay, tawgi siya si mong cellphone bay. Di lagi makontak. Na, mao na ron. Sa may kapuslanan ng cellphone nga, di mo makontak. Asam ka ni bata, awi. Gisupak na sa niya nga kung gibao niya. Tigda. Iyan na sa gisupak. Bay di no. Gusto ko siyang masuko na ko ni bata. Bay, basig doon na lang nalanganan bay. O gano'n din mo sa manawag. Nasa cellphone. Akong tawagan, di mo kontak. Ay, basig nalubat sa to, dong. Maong dili mo makontak. Di ba? Why signal sa iyang himutangan? Kay usahay ra ba ng library? Lisod signal diha. Kay close door ko na diha. Napita gud. Pidag ni bata. Lagi. Di gud maglikay nga masuko ko. Ay, yo. Ayaw to kabalaki kay dako na kay to. Ano mabalaka magug ka? Kung gimingaw kasi imong manghod, ako'y tanawa. Tutuki ko. Mura-mura ang mingaw nga. Gamay ra magdiferensya ng tutok ko. Ha? Nakuha lang ko sa lamos. Ay kong lingaw-lingaw wala to, Kloy. Sipok ang lingaw ko. Ikaw rin hingaw wala. Mauna ni ron. Pagan si Bilin Anida. Pagkakinod! Come on, Billy Boy. Manakan na ta sa taas. Boss. Namay pagkanting kwarto dito sa taas para sa mga VIP. Dadalang siya dito. At na dito, idarok-darok. Saba na ko, eh. Dali na, Billy Boy. Ato na ta sa taas. Gusto na ko mutilawan ng kikan sa kawas. Ang hagit yung ka, ha? Sige, dali na. Oh, yes! Tahod gid kasi mong maguwang, no? Oh, natural. Ako ko ng manoy. Pwede kong mahibaw kung unsa gid ang imong manoy? Ha? Stricto kayo ng imong manoy? Dili man. Pinangga lang yung kayo ko na niya. Unsaon nga, kami naman lang gunduha. Sukad pa sa gagmay pa mi. Bata pa mi nga wala mga ginikanan. Sa'yo nga namatay nga mong mama o papa. Ug siya na nagatiman ako. Maunang tahod gyud ko niya.
Kaya siya mo inaning kamot, sukad pa mi sa gagmay pa. Siya na'y... Sige, sige. Nakasabot na ko. Basig, muhila ka pa hinuon diha. Ay, salamat nga, nakasabot ka. Jer, gusto kong makigimamat ulit sa imong manoy. Kana kon okay ra nimo. Kay abi mo, nakadaig ko sa imong manoy. Ug ako sad nakadaig sad ko nimo. Tungod kay mitahod ka gid sa imong maguwang. Buotan ka. Ug labing siguro, buotan sa imong manoy. Oh, Sheila. Sa tanang mga manoy, siya ang pinakabuutan alang nako. Sige na. Ato na ta. Kay basig makasabaan kag maayo ron sa imong manoy. Nihatod ti ka. Ha? Ando na mi, Jim. Billy boy, panik-panik ka. Basig din lang ka mo panik. Ay, kabara ka. Ikaw pa. Mayo kod kayo nga buda sa romansa. Bisag ko'y kama, pero nagkahigayon gihapon. Bilib ko nimo. Siya? Ano ko? Bye. Bye, Billy boy. Kaya Wow! Kwarta. 5,000 na. Sige, ano na mi. Tara mo, Joko. Boss, asan ta, boss? Asa mata? Muad to ko kasino. Ihatod ti ka sa inyo. Ayaw lang, Shell, oy. Ayaw lang kong ihatod tungod yun sa amo. Kay basin og makakita si Manoy. Magtuon niya siya nga nagbulak-bulak ko sa pag-eskwela. Magtuon niya siya nga wa ko musod. Sige, good. Ikaw, good. Ang sa kinana, oh. Hanggaw na bira na. Kinaugon ka na ako, ba? Jerry, ayaw! Sheila, Ayaw na lang pagkanaog. bantay. Nanaog ang sakay sa mong auto. Boss, si Minaron talang ng driver, boss. Kung tingali ni kailan na to, na? Dini ka lang, Joko. Ako na mo doon. Bukaan ko na sa owning driver. Boss, sulti lang birahan na namo, ha? Kaya birahan na dahil namo. Sir, bantay. Niya pa yung gani ang sakay sa mong auto. Ubod, may daparmas. Ayaw ka to. Pwede kang manaog, Bart? Uy. Babae man din yung driver. Unsa may problema ninyo? Kamo man may overtake? Sorry, ma'am, sorry. Pero sa sunod, ayaw pagdanghag, ha? Sayang kayo mong kagwapa na, niya danghag ka. Hilas ko di mo manulti. Kamo mo ay nagdanghag. Sir, ayaw lang. Sagdin na siya. Boss, sorry lang kayo, boss, ha? Babae man gud ang nag-drive. Uy! Tama di kay kauban. Do! Nganong kini mo ikipadrive ni mo, ha? Ikaw na do! Mura magagbayot. Babae mo ikipadrive. Sorry lang kayo, boss. Ida. Usik-usik lang ka sa oras ako na. Ayaw pa diyang hagsunod, ha? Tagi pa kagwapa, eh. Hilas tawhana. Mura na ba gwapo? Ito na siya. Tana, ato na ta. Ato ni mo birahe, boss. Wa tay dungog ato, Joko. Ha? Kung ako tumbirahan. Babae na drive. Babae din na driver, boss. Oh, guwapa na ba? Hadlok yun ay kang babae, boss na. Sukod taon. Pero, magkita mi pag-usap ito, babihan. Magkita na mi.
Dinhi lang, Shell. Ipalihog ko lugar dinhi. Anher ko. Asa man ang inyong bayan na, Jer? Tuwa pa sa sud. Dili mayo nga adto ka munong. Basig makita na niya ka sa akong maguwang. Ihato lang ka sa sud. Gusto sa kong makikimamat sa imong maguwang. Ha? Ay, unya na lang. Sige ha. Salamat kayo. Bye. Bye. Ikugan akong sila eh. Iyan akong gilibrihan og kaon. Iyap gyud kong gihatod. Muli na ko. Ibasig, mabaw na ito. Paabot ako sa Manudino. Nindudas kong kibati sa dihing. Nakita na ko siya eh. Maragibati na akong naikugman ako. Murag siya. Siya na babae nga gipitik sa akong kasing-kasing. Kinsa to nagato mo, Jerry? Manoy Dino? Kinsa to nagato mo nga nagaw to? Ug ganong karon ka lang na uli. Tubag ako litsi. Manoy Dino? Nasuko siya. Iya kong gibangakan. Pasilo ako, Manoy. Pagdali na diya. Aron magilis niya pagkaon. Oh, Manoy! Ipadaog lang ko kaduha. Pero kausaran nga akong daog. Kadipalas ba ani oy? Ragi malas lang yapon nining gabi una, Don Arnulfo. Don Mariano. Mahuway sa kaniyot. Mas malas. Dali. Ari sa takaniyot sa bar. Ay kabala ka, akong taya. Come on, Don Arnulfo. Siya to na. Pumas malas. Di pa giday ka maayo nga manugal. Abi mo, ang maayong manugal dili magkabaw mo straight sa dulo. Doon ang naslaimpre. Kailangan gitawag nilang kawas malas. Pero ikaw bilib ko ni. Isag dako ka nagpildi, padayon ka lang gihapon. Munang dali ka nang mahudlat sa pundo. Sige na. Imlan na yung buhay. Stinside na. Na. Good. Pasensya ka na, Don Mariano. Gusto rin ko mamaway aron sa ingon. Makadata ko nimo sa akong huwam nimo. No. Ay ka na kunaw na. Dibaw ko nga mubayad ka. Bisag kapila na kamusad ako, pero wag yapon mawa ang akong pagsalik nimo. Well, kung gusto ka pang muduwa, mahimong pagamiton tagihapon ka. Kailan mo gusto? Pautangon gihapon ko nimo. Bisan wa pa ko kabayad sa una na akong utang nimo. Ha? Don Arnulfo, ang sugarol di nakabaong mo kwenta kung pila na iyang nautang. Ang na siyang unahuna kung kanus asya di binasot. Ay, sorry kayo, Don Mariano. Ay problema. Kung saman gusto pa kang muhuam. Diba kung gusto ka pang muduwa, nabitin ka pa. Wa ka pa malingaw. Ang tinood, gamay ra lang imong giwam na ko. Sekando. Di ba kung makabayad ka? Pila ba'y gusto ni mong huwam? Mo nga. Ay, kadlo. May pagsalit ko ni. Makahuwam ko nimo 2 million?
Oh. Oh. Sorry. Bila 2 million? Oh. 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 Silang kung gidakaan ka ra. Wa ko dakis mong kantidad. Tinoon gigamir na ko sa imong huamon. Ha? May mayo isakto na itong 5 ka milyon. Oh. Oh. Bisiga mo nagmatab. Nagtuo kang nagbinuwag ko. Ano? Wa ko magbinuwag. Seryoso. Juan. Okay. Isyuhan talaga cheque. Aron imo lang pa Elisa diya sa pangkuha ni Casino. Okay, kaniyot. Oh. 5 million. Iyan ipagamit ako. Noy? Asas man Dino. Tuan na dong, milakaw na. Ganiha ragid unta tong mulakaw. Pero, di man gid siya mulakaw. Basta dili pa kaniya makita din hisbay. Time pa. Unsa man nakagkaon, gamay ra man lagi kag gikaon. Naglanang kag. Wa ko ganahin ni kaon ay. Nga naman, way laming sudan. Ako na ba nagluto, ana? Imo ka ng paborito ang inununang tulingan? Gisinghagan ko ni Anoy. Gisinghagan kong Manoy Dino. Unsa? Dahil siya, Daddy. Oh. Kumusta, Don Arnulfo? Ako si Billy. Bugtong anak ni Daddy Mariano. Kung unsa imong problema, ingnan ako. Oh. Unsa? Isultihan akong daddy party nimo. O ako maiyang giagad. Ako siyang gingnan nga maayom ka na siya mo bayad. So, way problema. Dili ba, Daddy? Yes. Tinuod ka na, Don Arnulfo. Actually, kini si Billy, muli ang bugtong manunulong sa tanan akong mga negosyo. Karoon pila ka mga adlaw, siya na ang mudumaan niya sa tanan akong mga negosyo. Ug tingali, ato ka na lang unya niya makinegosye kuno sa may mga kinahanglanon nimo. Murinyo ka ba o unsa? Mubayad o mabuwang pa? Si Billy na unya bahala na. Oh, mao ba? Dad. Mas may tingaling magpabugnaw na ta. Atong dad ka diyon sa bar ning mong kasino, Daddy. Atong dadon si Don Arnulfo. Sige. Usa man, okay ra nimo, Don Arnulfo. Okay ra kay ko. Iho, Billy. Okay, good. Okay, let's go. Atong tas bar ning mong kasino. Abi ni mo, Billy, iho. Dako kong kalipay nga gikahimama ta karong adlaw. Wa ko magtuo nga pagkabuutan di sa anak ni Don Mariano. Buutan kay kong anak, Don Arnulfo. Ngadto sa mga tao nga maayo usab nga rin ako. Way kalainan ang among mga batasan na bata. Oh, mao ba? Sige, Don Arnulfo. First time karon sa atong panagimamat. Mao nga mag-inom ta. Aging selebrasyon sa atong panagimamat. Oh, okay. Okay, let's have a toast. Okay. Okay, toast. Toast. May mubag masayran ako kung kinsa ka ng maong tao. Ngayon magipulis kong dapit diha sa mga kasing-kasing. Dino, hatagan na lang nato kagawasan ang usag-usa nato kakaugalingon. O isipon nato nga dili kita alang sa usag-usa. Sige. Ako na lang ipaghinaot. Nga magbalipayon ka uban sa mga lalaki. Salamat, Dino. Salamat nga nakasabot ka ra. Daghan kayong salamat. Sakit maralita mo karon sa tunggog masila. Apat na tuson ko mong kasakitan. Tungulog alang sa kumangod. Way mo pala ninyo ha? Tulis na eh! Oh. Wabi na ituyo! Kanara nyo pa cellphone. Ihatag lang ninyo palihog. Dali. Kawasan niyo mga cellphone, dali.
Brad. Kung cellphone, Brad, dali. Pwede kwarta lang ako ihatag, boss. Kanang kwarta ang cellphone. Importante ka na akong cellphone, boss. Wa ko ilabot kung unsa lang importante ni mo. Usa ambil na. Dali. Lugar. Dali, lugar. Tara. Laban day. Kasulpa, yung katawa na, uy. Upat sila kabuhok. Kailangan mo, hindi ko mako pagpalik ng cellphone. Na dito ang mga number na importante. Kailangan makuha ko kato. Law ko. Sundan ko kitong mga tawa na. Tuwas lang. Katong dapat ka nanuli sa gym. Huwas lang kabantay nga ako sa nagisundan. Sugatong ko sa rin napita. Kwarta na rin, Choy. Mga mahalo na ba mo cellphone, Choy? Kwarta na rin, kata. Choy, kinibal ka. Wa mo kailan ako. Usa ko sa inyong gitulis dito sa jeep. Giingnan ta mo nga importante kayo nako ang akong cellphone. Pero inyo yung gikuha. Kasi nagtuo mo nga nahadlo ka ng daan inyong kutsilyo. Kamu ni patawag sa mutihan, no? Ang kanya, Basta mailog ko ni kutsilyo. Ipataog ko ni ninyo. Pabali niya ko magtanruan. Karon, malas mo. Kaya nailog ko na kini kutsilyo. Tudluan ta mo kusang paggamit ng kutsilyo, ha? Niyay! Angay mo paghipuso diri sa kalibutan! Dong. Isara pa rin ito, Toy. Isara, dali! Oo, dong. Huwag na magitan ako inangawa ko. Ano mo tos dong dino? Huwag nagkadugo man to. Bye. Dong, bye. Bueno. Ba't ka na buduas kasino, Don Arnulfo? Saman? Nakaipunan niya? Ano apa? O kung magkinahanglan kapag dugang puhunan, just in case lang ha, Don Arnulfo, ni Arami diri. Teksi lang ko, aron ipadaan ako dito sa imong nimutangan ng kwarta. Catch. Salamat kayo, Don Mariano. Bili Iho, salamat kayo ninyong duha. Sige, diyan talang unang mamanhi. Why problema, Don Arnulfo? Okay, areo na ko. Salamat kayo sa vino. Animal kang dako, Bili. Ayaw ka balaka, Dad. Laro ko ni. Patuyo ko na to sa atong mga pahad si Don Arnulfo. Unsa? May plano ko, Dad. Para dili siya makabaliban. Unsa ka na, iyo? Murag, di buinas ko karong adawa na. Maayo tingali, ihurot ko kinig kasado para dako ang tubo ug mudaog. Awa, Dad. Gipusta niya kurot ang tanan niya naug. Nagtuti ka lang siyang ginibuy na siya. Pagkabulay o tawada. Wa sa mahibaw nga may kontak ka diya sa sulod. Ayaw na siyang pusuya, Dad. Tagayon na siya kigayon nga malingaw. Malingaw siya ba siyang kwarta. Total. Ang narabya pa na padung. Kaya dili pa na buundang. Kung dili siya magkadaog dako. Unsay plano mo?
Nindot kong plano dati. Para sa iyang anak. Daom sa nako pagsulti nga, wa pa man mangutanan nako. Ha? Pero, paita sa nimo dong, uy. Ako may masugamak ani. Nga naman. Imo magingnan. Nga wa ko kasulti nimo nga, wa pa si kaon. Ay, kaguol naman yung Ing na lang nga nalimot ka. Ang kalimot noy, way gahom. Unsa may nalimtan dito, Chloe, Jerry? Manoy din, Sa inyong problema. Wa bay. Unsa lagi itong nadungog na ko nga mihisgot mo, nalimot lang. Ay, kuan bay ba? Si Takirob, ang babae sa tricycad. May utang mga ko niya naningil. Akong ipaingon ni Dong Jerry nga nalimot ko. Oh, sabi na ko, Gunsa. Dong Jerry, bisig dugay ko rin mauli. Kamu na'y bahala din sa bahay, ha? Oo, manoy. Eh, manglimpyo mi karon si Nito Chloe. Wa man ko klase ron. Mag-operasyon limpyo mi si Nito Chloe. Di ba, Nito Chloe? Uy. Mauna bay. Manglimpyo mo rin din sa bahay. Limpyo mi. Oh, sige. Mahinon. Sige, kay mulakaw na ko. Dapat may sudan diha. Kamu lang ko na'y bahala din, ha? Sige, rin lang ko, Jerry. Ay, salamat. Abi na kong kasap manasag ko. Sige dong. Kumbate. Niara ko sa imong likod. Okay, kay ka, Nito Chloe. Pati kayo. Kumbate! Kumpati. Dad? Daddy? Manglakaw sa mikadiyot, Dad. Dadon ako si Yaya Sepa. Dad? Natuog pa tingali. Magbilin na kong message sa iyang phone. Yaya? Uy, aday! Ato na taday. O, Yaya. Upang lagi mo gawa si daddy ni mo. Naghagok pa tingali to. Kay baho ka na. Tagdugay na kayong mauli. Usahay mabuntagan pa. Maugyod day. Ang butong unsa na itong orasa siya na uli ganid ang kadlaon. Murag gisapot mo ganito. Aw, pildi na sa tingalis kasino, Yaya. Hay, unsaon na lang na nako amahan na, uy. Tana, Yaya. Tana day. Uy. Unsa na ba ro rasa? Wa man ko pukaw sa katabang. Uy. Akong cellphone. Ari ama day message. Si Sheila. Nagbili na lang og message. Kung nagpaybaw nga nalakaw sila si Sita. Unsa ba itong orasa ko na uli gabi? Ang akong cellphone. Kinsa man ning nanawag? O may nga sa tao nga nakarehistro. Number naman ang nakabutang. Ako lang tumagon. Hello? Hello, Don Arnulfo. Oy, kinsa man eh? Wa ka ba day makailas kong tingog? Ako ni si Don Mariano. Oy, Don Mariano, ikaw din eh? Yes, ako ni. Diin ka man na makapangayo sa akong number. Di na ka na importante. Ako pa. Tungod sa kadagan sa akong koleksyon, di ko maglisod sa pag-dress nimo kung asa ka. Ha? Magari ka karon sa kasino. Kuan? May gusto kong ipalaila nimo. Ay kabala ka. Di ba kung maningil sa imong huwam din ako? Magari ka ba? Day, asa man di ay taday. Imo mangyog kong gida. Gusto kong mag-shopping, Yaya. O, lainan lang ko mag-shopping, away ka uban. O, mauba? Uy, susabin akong unsa. Hey, shopping ro di ay. Bisag magbuntagay pa taday. Okay kay ko, ana. Ay! Ala. Sulit na bira, uy. Taka na ko. Ala, Noy, nanaog ang driver. Murag suko kaayo. Panirado mo. Ayaw mong pangapli.
Ayaw ka na, Ognoy, ha? Ayaw, gyud. Alam, iduol na nato, Noy. Hoy! Hoy! Hoy, gawas na rin! Pila mo giro kay ka na! Gawas! Ako na do'y bugiro nga. Ikaw may overtake. Now, sa niya! Buko ni headlight, Timor! Ha? Ayaw. Gawas sa lagi! Ayaw kayo magkabayad ko, anak. Gawas! Buko ni headlight, Timor! Pasali ka magawas! Buko ni, gawas! Pastilan. Oo. Gawas na ko. Ikaw ba? Atayan mo eh! Hoy! Ikaw ha! Ibo ba ko nagisubag ang driver na mo? Ay, pagka-flapel, ha? Hanahin sa ni mo! Ay, pagka-flapel! Umapil na ikaw, magbuhos ka! Pagan ka ron! Ang kiro ning tawahan na, da. Day, ayaw pagkawas, Day! Kasalbahis ba nimo? Ikaw pa may overtake na mo, ikaw pa masuko. Ikaw pa manapat. Ay, Busado ko nimo. Ay, pagka-flapel! Kaya rin driver's taxi mo akong siminaka? Ikaw may angay seminaron, kaya busado kayo ka. Sa! Ikaw ba? Nagtuwag kang dito ay apel, tuwag kay gwapa ka. Ha? Ha? May problema na, Bart. Hoy! Huwag kayo labot, ha? Amo na Ay, pagka-apel, pita! Tapos duhan mo eh. Posel! Pusil mo lang. O saman, gusto ka lugnan ko ng agtang nimo, ha? Sorry, boss. Sige, ari. Okay na mo, miss? Okay ra. Salamat, ha. Ay, sir. Sir, salamat kayo, sir, ha? Imo ba tong giposel, sir? Bugiro, bati pa yung kay tingog. Karon, butagam to. Bugiro kay to da. Mag-isog-isog siya. Mawag na may tabo niya. Pero sige lang, at least, bisipat siya. Huwag way kagubot ka na yung tabo. Tode. Ako na si Billy. Ay, sir, ako san si Sipa. Og kini nga akong kauban si Sheila. Og kini siyang driver sa taxi nga gisukmag atong bugirong dako bating tingog. Sheila, usa man, gusto mong ihatod na mo? Naam ko si Kinan. Ayaw na lang. Maluoy ko aning driver good. Nasukmagan na ba yung taon Way ni? problema na. Atong bayaran. Ayaw na lang, sir, uy. Ako rin bahala niya. Salamat na lang. Dali na ni driver. Yaya, dali na. Oo, day. Ay, guwapo. Salamat, guwapo. Nahimamat ko na siya. Ug dili ko siya lungan. Hangtod nga makuha ko siya. Wala siya mahibaw. Nga ako itong tawa kong gisugo sa pag-overtake nila. Aron maila-ila ko siya. Kwak pa gining animal da. Murag dili na siya mapapa sa una-una. Maako ka na sila. Maako ka na. Ay, lain na din sa kasino. Ay, nga, watay na kong kwartang da. Pero, sige lang. Dili lang una akong malugal karon. Pagkikitaan ko lang una si Don Mariano. At tuon ko siya sa bar ni kasino. At tuwa siya dito maghuwat na ako. Don Arnolfo. Oh, Don Mariano. Dali, lingkod. Sa tagay-tagay, yung lingkuran. Ang ingon man paso si Don Arnolfo. Salamat. Salamat kayo, Don Mariano. Kining, Don Mariano, unsa pa'y paghisultihan ni mo na ako? Ganong, imo man kong gipatawag, ha? Tungod kay gusto kong ipahibaw ni mo. Yang imong huwam dali na ako. Niabot na sa 10 million. 10 million? Oh. Misiga magunang imong mata. Ay kabala ka, pangyoon ta ka kunusaw ni mo sa pagbayad ang mga utang. Pero ayaw sabda nga naningil krona. Wa ko maningil. Gisultihan talang ka para ma-aware ka nga. Kung di pa mabayaran ang maong yuta, mahimong igarantiya lang una ni mo ang titulo sa maong yuta. Total, mahalin na makuha raman gapon ni mo ang titulo. Salamat kayo, Don Mariano.
sila sa mall. Suman na. Sundan na mo. Sige. Sundin ninyo. Pero ayaw mong paila. Ayaw mong pahalata. Dili ko gusto masayod siya nga ako siyang ipasundan. Boss. Sige na ka. Kawalan do hablo no. Dako. Andi na ko magkuhat niyo sa sakyanan. Tawagi ko matag karon niya. Gusto ko mahibaw sa matag lihok nila. Kung kinsang lalaki nag-ibid-ibid niya. Oh, may problema na, boss. Sige na, sige na. Ikaw na mo. Yaya, dali. Arita nga ri, oh. May mga nindot ng mga sinina diri. Ay, kining day, tayong patita. Mag-shopping magkahata. Oh, Pero ni aman lagi tas menswear. ang. Yaya, ang naman upalitan ako pambabay si Jerry. Oh, ha? Kisa ba ng jire? Taman jire? Ay, wa pa man di ka makailan niya, no? Ay, wagi. Taman jire na. Hindi ka man na, day. Imo ng papaday. Kung sa ifafa ba? Ha, imong ikal ba? Ang pamos ba? Ang pams. Wa dyan ko makasabot na yung gipanulti, Yaya, Ay, uy. wa day kike. Wasan. Wasan? Ay, Saan man may na? padiay ko. O, day na. Ay, pastilan. Abot ba na kung ipasabot ba? Imo bang boyfriend? Aw, habi na kong unsa. Imo nag-boyfriend si Jerry, day? Oh, Yaya. Ay, alano? Orlando! Ay, may boyfriend na Judy ay ka, day! Ay! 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 Ay, kanindot, di ay ni mo, day. Uy, pero Yaya, ayaw lang pagsabak ang daddy, ha? Ano man? Basig masukuon niya to. Ako lang yung masulti niya. Ako lang siyang hinahinayan sa pagpasabot. Ay, problema na, day. Oy, ikaw pa! Nounsa ka, ka-Berks gugunay mo! Ka-Berks! Ako guin mo lalay. Sa kasakit o kalipay, nara ko sa imong likod ay. Unungan taka. Magkinaunsa man ang kalibutan, magtuwad-tuwad ang kalibutan. Di tagig ka pasagdan. Ha, grabe sa di mo, Yagod. Oh, sadya. Magkatuwad-tuwad ka ng kalibutan. Oh, murag magsumba. Bito day, kung asa ka malipay, suporta ko ni mo kanunay. Balag ako'y mabian sa tren. Kay, murag, wala naman jogoy paglaom. Mao ba, Yaya? Ha, dali na, Yaya. Mananaw ta dirig nindot ka mga sinina, mga polo. Tabangi kog pili. Unsa? Ora, sir. Na sila suot sa department store. Kung namili sila yung mga sinina, boss. Sir. Sinina? Oo. Murag, namili po sila pulo. Pero, laki man yung lagi pili, boss. Buot mo ipasabot. Namili sila mga pulo nga panglalaki. Oo. Para asa man? Ha? Kinsa ba yung hatagan na? Ha, Draco? Sir, boss, amo. Ako pagutanon kung para asa nang iyang gikumpra. Ang yan mo. Ha? Panid Aw. Pangitag pagi mahibaw ninyo. Kung para kang kinsa ka na iyang ipapalit. Aw. Gusto ko masayot. Pasig para na iyang hinigop. Uy, Gusto kong masayot. Kung kinsang lalaking iyang hinigop. Ano sa paghipo sa manato? aw. Okay, boss. Manawag ba siya na ako karon? Wala ba ko'y klase na? Lisod sa kayog. Mamakakong manilino. Yan ako'y klase. Kibasig masakpan hinoon ko. Mawada yung klase. Lisod na. Jerry, Oh. Manoy? kumusta naman yung pag-eskwela? Okay naman, Manoy. Paningkamot gidong. Kaya wag yung ko hilaing gitinguha nga makakuha kag kurso. Makatapos kasi mong pagtuon. Mo nga ayaw yung pagkapila-pila ng mga bisyos mga batanon karon. Ilabi na ka ng illegal nga drugas. Manoy, ako ipasalig nimo. Nga dili gyud mahitabo nga malambigit ko anang ginadiling drugas. Ayaw kog ilha, Manoy. Kung mahibaw-an mo, nga miapil ko anang bisyo, ha? Dong, Manoy, bisig sa kalisod sa atong kahimtang. Dili gid ako pasagdan nga akong pag-eskwela. Ako ning isaad mo, Manoy. salamat dong. Kung mahimo, ayaw na pagkapil-apilan ng uyab-uyab. Ha?
Kay una ang pagpakigrelasyon ni Moso sa kababay. Kay basig usaon niya na sa makaguba sa mong mga damgo. Manoy, Usaragi akong gustong imong buhaton dong. Paningkamot gyud ka makagraduar ka. Kay para imor gyud na. Dili na para ako. O Manoy, ako rin isaadi mo. Ug, salamat kayo sa imong mga pahimangno. Ug pag-iya rin ako, Manoy. Dili ko gyud kinikalimtan. Dili ta kapakyason sa imong tinguha na ako, Manoy. Ihurot ko ang tanan kong paningkamot nga makahuman ko sa akong kursong criminology. Para nimo ang akong kalampusan, Manoy. Ayaw gyud pag-apil-apil ang mga bisyo sa mga batanon karon dong. Labi na ka ng illegal nga drugas. Dili gyud ka na mahitabo, Manoy. Kontra ko kaayo ka ng butang. Dili gyud mahitabo nga magumon ko anang shabu, Manoy. Dili gyud. Likay una ang pagpakigrelasyon sa kababay, Jerry. Kay basig mao niya na makaguba sa imong mga damgo. Dili ka na mahitabo, Manoy. Dili ka na mahitabo. Tinuod. Ang kanagikuhaan kong kusog. Ang makalampos ko sa akong pagtakong. Mao ka ng tinuod, Manoy. Ang silon, di Bakting. Siya kinunawag. Si Sheta. May kayo, wad na rin sa manalinom. Tabagon ko siya. Hello? Dugay lagi kang nakatubag. Pasensya na. Nang laba pa mabubuan niya. Akong i-charge ang akong cellphone. Nanglaba di ay ka? Nga naman unta. Paapason unta ti ka diri sa mall. Pero busy man di ay ka. Nanglaba pa man di ay ka. Sige na lang. Ugma na lang ta magkita. Sige. Bye. Bye. I love you. I love you too. Yala na, yala. Kalamit nila paminaw. Uy, na may I love you, I love you. Saba ka diha, yaya. Uy, manungog sa kada. Dali na, arita sa unahan. Kalindot ni paminaw. Tako, nagkaroon ka silang syuting. Araw kayo na nabigay ko matukuyan. Huwag ka na, huwag ato ka ng kamutan. Mail na nato ka na lakiya. Ano na itong ipuson? Huwag na'y kompetensya si Boss Billy. Matyo na ito ang mong lalaki. Nabuang ka sa usalang kababay. Naidagas ka magayan oy hanggaw. Dad, lahi si Sheila. Basta lagi, basta. Gubton ko gini lugar, awa niya. Billy, Wa ko magkabidya, Dad. Paulbuhon ko ang dakong bomba. Nga mao niya ikadukan sa mga tao ng dapita. Ug mo kurog sila sa kugan. unsa? Maugid ako buhaton, Dad. Billy, iho. Naibaw ka bagusay dangatan unya so maabot. Kung mao ka na imong buhaton. Magguba ang atong negosyo. Timan Billy. Dili tanan nga na sa taas anaa sa tumpirol. Busa huna-huna ka na sa magkadagan. Ayaw pagpabilib nako. Dad, wa ko magpabilib ni mo. Gusto na! Di ko gusto nga muhimo kag mga lakang nga di ko masayod. Ayaw gyud ka na pagbuhata. Ayaw ka gol bahin na ng babayana. Makuha ta siya. Nagkasabot ka. Tubag ako, Litse! Nakasabot ka ba? Oh, Dad. Good! Ako rin bahala na. Ay, salamat
Salamat ni anak yun kasabay. Kinsakit ka atong mga tawhana, yaya, no? O nga no kahang gisundan man ta nila? Basig mga kidnapper to sila, day. O buot ka nilang kidnapon aron ipalukat. Unsa? Maong yun na, day. Kung dili magani. Aw, klaro na kaayo. Klaro nga unsa? Nga ako ang ilang buot kidnapon. Matawag na ta, yaya, oy. Ay. Hakbi ni. Waka uyon da. Wako tuhoid. Lisod tuho aning naw nga. Hey, pagkakinort. Nga ano man eh. Murag di gyud ko katuo ini da. Kada duwa na ko, padag-uno ko inig sugod. Pero sa kadugayan, urot lang yapon. Wa ka ko binuangi ani. Don Arnulfo. Oh, Don Mariano. Murag dili maayo alang nimo karong gabi na. Wa ka ko binuangi ani, Don Mariano? Unsay buot mong ipasabot? Nga naay tikas din sa kasino. Dako na kay kog pildi aning kasino. Gawas nga dako kag pilde. Dako pagyug kag utang. Magpahibaw ko nimong daan, Don Arnulfo. Ngapit na ang tagal sa pizza nga atong gikasabutan. Nga imo lang bayran ang imong nahuwam diri nako. Full payments ang imong gisaan. Og ako sang ipahibaw nimo. Nga miabot na sa 10 million kapin ang imong nahuwam. Dana among tubo. 10 million? Tukloy. Si Jerry. Ay, tuapas ba niyo bay? Naligo. Hapit na tingali ito mahuman. Mo ba? Sige, ari on stone akong giloto na ko ha. Pwede no? Kay basig, mahubas niya to. Biyaan sa tika diya ha. Ang cellphone ni Jerry. May nag-text. Kinsa makaning nag-text niya? Ay, pwede tang magkita karon. Kinsa man eh? Kinsa kining nag-text ni Jerry? Pwede ba ko na sila magkita? Shell. Babae. Iya ka ning hinigugma. Nagtarong ka ning pataas yung pag-eskwela. Gisupak ka niyang akong kipaon niya. Dito, Chloe? Ipareho ko sa akong uniform nga gihay-hay di anoy? Kay akong utahon? Manadino? Pagilis. Kaya gusto ko mag-exulti mo. Ha? Sepa? Sepa? Sir! Dire. Paliti ko dito mainom. Usa lang ka botelya. Sige na. Uy, sir. Kusayo pod ni mong nag-inom, sir. Oy! Murag sa tanaw na ako, murag wa pa ka mukhaon, nag-inom na ka. Ayaw ko pagbotel, Letze! Leche, gatas. Paliti ko dito bino! Oo, lagi, kwarta, be. Ay, paitan ni akong amo, oy. Para concern lang ta sa iyang health. Musuko man doon, pagkakidon. Yaya? Oy, day! Asa man ka? Na, gisugo kong daddy ni mo, oy. Papaliton kong mainom. Naurot naman iyang giinom. Nag-inom si daddy? Uy, kasayo, good. Na, ambot lang agtong daddy ni mo. Ako bitong giingnan. Masuko, manuan.
Dili ko no siya pagbutan. Asa man siya, Yaya? Ay, to siyang gamayng library. Ayaw pagpalit, ha? Ambi ng kwarta, be. Uy, ayaw. Makasabaan ko, day. Ako rin bahalang mo rason. Dad? Oh, sila, iha. Kasayo ko din mo nag-inom, Dad. Murag wa pa matingali kay to. Oh, mabitang miinom ko, aron ko makatog. Dad, murag sa gunso na ning imong pagsigig inom, da. May problema ba, Dad? Problema? Wa, iha. Iyon, asa na ba to si Sipa, ha? Akong gipugngan si Yaya sa imong gisugo, Daddy. Oh, unsa? Dad, gusto na. Igo na. Sige na, pahuway na diha. Magsulti lang unya ta inigmata na nimo, ha? Pahuway na, Dad. Iha. Unsap kay pagkisultihan man din na ako. Asam to akong cellphone? Dire ram to. Ako mo to gi-charge? Nagtukloy? Noy? Dong! Wa ka kakita sa kong cellphone, Noy? Wa man ko mohilabot sa imong cellphone. Asam di ay nga. Wa naman dire. Na, basig to atong Manoy Dino nimo. Ha? Manoy? Kini ba yung ipangita? Oh, Ikuha na ko yung cellphone. Tungod kay may mistakes nimo. Ug mao na ang gusto kong pagkigsultihan nimo. Manoy. Nagtarong ka ba sa mong pag-eskwela, Jerry? Manoy. Tubag ako. Nagtarong ka ba sa mong pag-eskwela? Manoy. Di ba gipahimangnuan ta naman kang daan? Nga di pa ko gusto nga musud ka ng uyab-uyab kaya nag-eskwela ka pa. Pero nga nung gisubak mo ko nimo? Manoy Dino. Nakabasa ko sa text sa mong cellphone. Pwede ba ko nung karong makita? Siya rin hinungdan kung nga nung dugay ka usahay mo uli. Manoy. Saylo ako. Kisupak bidan nimo nga akong balaod. Ang akong kipaon nimo. Saylo ako, Manoy. Pero, wa man ako pasagdi ang akong pag-eskwela. Ayaw ko gatagi ang rasona, Jerry. Di mahitabo nga dili mapiktuhan ang imong pagtuon sa maong relasyon. Naibaw ka ba? Kung unsa nga akong mga pagsakripisyo nga gihimo, kanat tungod kay gusto ko nga makahuman ka. Graduating ka na. Nagtarong man bitaw ko sa akong pag-eskwela. Wa ko man pasagdi ang akong pagtuon, Manoy. Ay, lagi kong sulti kayo niya na! Hindi ko magkadawat ang rasona. Unsa naman nagmag-away mo? Magbuwag mo. Di ka mapiktuhan ang iyong pagtuon. Jerry, di ko musupak ni mo kung makigrelasyon na kag babae. Pero unya na kung makagraduate ka na. Tuti mo ka na akong gisaan sa lubnganan sa itong mga ginikanan. Nga di ka pasagdan. Buhaton ako ang tanan nga makahuman ka lang sa mong pagtuon. Ug human niya na, bahala na kag unsay mga plano mo sa mong kaugalingon. Di na kong milabot pa. Pero karong nga nag-eskwela ka pa, tumanag kung unsay akong gipabuhat nimo. Kay para na nimo, di na para ako. Sakmuyo ko nimo, Jerry. Kaya ubos ko nimo. Wa nimo baliha ang akong mga pagpaningkamot. Kaya ubos ko nimo. Oh, nawa. Unsa na akong gingon nimo? Gisultihan pa nimog sa iyo, dili unta na maingon ana ang iyang reaksyon. Oh, makahatag ka pa unta sa imong rason. Nan karon be, unsa man ni? Ha? Libawaan man gina niya. Di, pwerte hiubusa. Pero, gilang. Hilang dong. Ay, kablaka. Tabangan takas pagpasabot ni Manoy Dino nimo. Ikaw man sa likod. Gilang. Ay, maminaw na. Maminaw mo na ba? Pasabton lang yun na. Sige lang. Ako ray bahala anang Manoy ni mo Dino. Mulig eh. Ako ray bahala.
Nahibaw na dahil si Manoy nimo? Nga may gikarelasyon na kang babae? Oh. Huwag nahiubos yan akong maayo. Mahimo ba makigsulti ko sa imong maguwang? Ha? Makigsulti ko niya. Pasabton ko siya nga dili babag sa imong pagtuon ang atong relasyon. Mukuyo ko nimo sa inyo. Oh. Unya. Ako na makigsulti niya. O sultihan ko siya nga dadon ta ka dito sa bay. Ano na, ikasulti mo siya. Sige. Mao na atong sabot. O kung magkasulti na mo, pahibaw adayon ko ha. Oh, Sheila. Gusto sa kong makigila-ila sa imong maguwang. Gusto kong makigimamat niya. Oh, pero dili pa na karon. Naa pa siya sa kaiubos. Dili ko lang una siya tandugon para dili mo samutong yung kaiubos na ako. Mahal ako nga ako maguwang. Pinanggan ako siya. Gisakitan po ko sa dihang nahiubos siya na ako. Natural ka nga sa minagsuon, uy. Pero mawala na. Sige. Kung magkasulti namin si Manoy nimo, ako'y mapasabot niya. Salamat. Salamat, Sheila. Boss, walang baya, boss. Dihara mo sila sundan. Dako sa dislagbay. Siguro mo? Nga diha siya misuod? Boss. Misuod sa ida, boss. Kanya giklaro ninyo. Nga nagin siya diha magpuyo. Basig na lang siya bisita diha. O di na maong. Mo lagi na, boss. O sa masudlon na mo, boss. Sulti lang, boss. Kaya mo rin na sudlon. Susiho na mo kung nabag yun sila magpuyo sa sud. Sige. Sudlo na to. Mukuyog ka sa sud, boss. Mukuyog ko ninyo sa sud. Pero kinahanglan magbaskara kita nga musud sa babae. Uy. Magmura dito adik mga tulisan na ni boss. Kay tulison tam bitaw sila. Tulison na to. Pero way patay nga may tabo. Ayaw niyong dapati ang mga taong nasa sud. Nagkasabot mo? Oo, boss. Karon na to sa boss. Ayaw. Dili una karon. Sa sunod ng higayon. Bye. Bye. Nakasabot ko si mong gibati. Pero gamay ra ka ng problema ha bayo. Di ni gamay alam ako, Tukloy. Bye. Sukad pagid ka niya to. Wa ko'y lang tinguha. Nga matagan ko sa tanan ng akong mangod. Tanan gihimo ko. Bahalag wa ko'y tuog. Wa ko'y kaon. Ang importante nga magkakwarta ko. Para na ako ikapalit kung unsa may kinahanglan sa kumangod. Pero wa ka na niya tanawak kung unsay ako mga pagsakripisyo. Pero bay, wa man sana magpasabot nga tungod kay nakigrelasyon kay babae, mapakyas lang jud kasi mong tinguha. Wa man ta kibaw. Nga sa iyang pagpakigrelasyon sa maong babae, mo'y naghatag nag-inspirasyon nga magkugi. Maningkamot para makagraduate. Nabay uban bay nga ingon anak. Ang babae nga ilang gimahal, mo'y gihimo nilang inspirasyon para makalampo sila sa pag-eskwela. Ug makahatag nilang maayong kaugmaon sa higayon nga makatrabaho na. Anak na bay. Libaw ka, Tukloy. Gisakripisyo ko nga kung kaugalingon. Wala ko'y plano nga magbinyo pa. Tungod kay siya na mo'y akong gitutukan. Wa ko na luntawa nga akong kalipay. Tungod kay nasira na ang akong hunahuna. Nga siyara ang akong manghod. Mo'y bugtong makahatag na ko kalipay.
Uy, may nagdawag. Tumagon ako. Hello? Kinilang vino, mo'y makapawa sa akong problema. Unsaon ko man nakapagbayad si Don Mariano. Niatras man ang bayar nako sa yuta sa Bohol. Unsaon man ako ni? Sir! Unsa? Ay, kabayog naong. Sir, makalang, sir. Oy, Unsa sir, ba tuyo ni mo? makalang, sir. Unsa'y tuyo ni mo, Litsi? Ay, ang galit. Ginantikan, dili ko magpasamok. Ay, telepono, sir. Ikaw ang gipangita. Kinsang nanawag, ha? Siya ko no si Dong Mariano. Si Don Mariano? Hello. Unsa na, Don Arnulfo? Oh, Minabay na ang pizza sa adlaw nga atong gikasabutan. Gani kay ekstinanta ka o 5 ka adlaw. So karon, unsa naman? Makuha ko na ba ang bayad nga imong gisaan nako? Don Mariano, Ako'y tao nga maayo kayong ikasabot, Don Arnulfo. O kontra ko kayo ka ng tao nga di ka maumutuman sa sabot. Dagan akong na-eksperyensya ni anak. Kaigo lang kong gisaran. Pero silang tanan, wa sila magmahay. Ako silang gipapatay. unsa? Pero sa pagkatinuod lang, maayo kayo kung ito sa mga tao na maayo sa rin ako. So, balik ta sa itong topic, kung sa naman, wala na problema. Don Mariano, may problema na gamay sa akong yuta dito sa Bohol. Ang buyer, kining may problema sa buyer. So, dili mo na yun. Madayon yun nagbaligya. Galing lang kay ang buyer nga akong nasabot, nakaproblema man. Mao nga, sige, pangitaan lang ako paagi. Kana, maulay akong kanahan. Kana bang mangitag yung paagi? Bueno, di sa tingal ni Mayo nga anita sa telepono magsulti. Gusto ko nga magkasulti tagtarong. Aron kapangitaan na ito nagsulpad kining problema. Kaya sa pagkatinuod lang, dako ring kwarta na involved. So, di maayo nga dili na ito hisgutan og maayo. Magkita taog ma sa hotel ni Casino. Magpaabot ko nimo sa restaurant sa mong hotel. Alas 7 sa gabi. Okay? Okay. Good. Sige. Bye. Unsaon ko man ini? Animal! Kung resultas dyan pagsulti, ha, Daddy? Nagkapunga-punga. Masabot nga problemado kayo siya sa pagtubag. Ug mao na ning higayon na, Billy. Nga pahukmong ta siya. Ug piton ta siya maayo nining higayon na. Aron mamahimo siyang kiko. Nga kung unsay atong ipabuhat kaniya, bubuhat siya. Hangtod nga mapugo siya sa paghatag sa iyang anak diri nato. Asa si Manidino nito, Chloe? Milakaw man to, dong. Ambot og asa to. Wa man magsulti og asa siya. Stilan. Naiubos kini siyang maayos kong gipuhat na. Ana ginadong. Natural ra na sa mga maguwang nga nagpangga silang mga manghod. Mahiubos o manggani ng laing tao. Siya pa, nga imog yung igsuon. Mulakaw ko nito, Chloe. Wa man ka mo'y klase ron. Pero magkita mi karon sa akong hinigugma. Na! Musamot yung kayo ubo si
Manoy ni mo dino ani dong. Kung buhato na nimo. Dili na siya angin mahiubos noy. Kaya ako nang ipailan niya ang babae na akong gimahal. Og gusto ko masayog siya. Ngabisan sa among relasyon. Dili ka na makaguba sa akong pagtuon. Dong! Day, ikabahal ko daning ilang mga sudaan, day. Kunya, mong lamias akong mga linuto dito sa bahay, day. Oy, mas lami pa magani itong akong linuto. Ayaw pagsulti anak yaya, uy. Maikog ta sa taga-restaurant. Ay, ganong dili man ta dito sa ato na nga na lang. Doon ako ipaabot, yaya. Ha? Uy, kisa man? Oh, naara siya, yaya. Kanang upaw nga misod. Dili na mao, yaya, uy. Aw! Kanang usaba, kanang nagdungan, Ay, kanang... Hala, kagwapo ko na day. Mura man nag-artista. Hala na. Hi. Oh, hi. Dili pa kayo dugay. Ay, ila-ila di mo, Jerry. Si Yaya Sepa. Hi, hinay, hi. Ay, hala, oy. Nagkulimot mong kus ako nga, noy. Ako di ay si Yaya Sipa, no? Uy, ibalik man akong sakit, oy. Ay, Unsa mang sakita ay, basta magkakita ko, gwapo, ma-amnesia ko. Unsa? Ay, Pastilan. oh, bitaw. Si Aw day Oh, kayo si kay. Aw, oy. Ay, si Aw, bitaw. Ay, well, depende. Pero, gwapa akong ikatubang, maserious di ako usahay. Jerry, unsa may imo? Ikaw lang order sa imong gusto. Ayaw lang eh. Unsay ayaw lang, uy. Magwawa pag gina siya, uy. Sige na ba, pag-order na. Kaniyan ako sa kasino. Kung saan ko maghaas pagpasabot si Don Mariano. Daghan ba siya mga tao? Lisod ni tawhanan kung mao'y manggahon. Oh, uy, may isa ka tao na may paingon ako. Uy. Sunod ako, sir. Nagkuwati mo, Dres, Don Mariano. Ha? Dre, sir. Yes, na Dre, nagkuwati mo. Ay, gipangulbaan man ko. Uy, unsa man? May kasa man sa kwarto ni Belino? Ay. May nakasuhod man ka nga kawatan. Kuyawan ako, oy! Ikaw manggo din na bay dino. Wala ka mo lakaw. Milakaw si Jerry. Tuwa milakaw bay. Asam ko na siya. Kuan ka nang. Di ba ko tuklayin ka sa siya? Bay, pasad din ang nagdong Jerry, oy nga mag-uyab-uyab. Dako naman sa gula siya, God. Gawas pa. Wa mo ko nakita nga. Iyang napasagda ng iya pagtuon. Gani, bigdako mo iyang grado. Tukloy. Bay, kana si Jerry, nakita na ko nga usa siya ka responsable nga pagkatao. Tarong man ang manghod ni Mugod. Buutan niya, matinahuron pagkikain na. Busawa kay angay kabalakan anang dong Jerry. Tukloy. Ay, salamat. Busugan ako. Grabe ni mo, yaya, uy. Ikaw na may nakahurot sa Lumpia, Shanghai. Aw, lumpia Shanghai di ay ito. Bira kong lumpia tawge. Hanggaw ka, yaya, uy. Ay, mas hanggaw to Ruel Kirante. Ay, uy, day, sunod ani, day ba? Uy, taman jire. Musta man ka di? Sunod ani, day, asa naman sa taday? Mangumpra na ko, yaya. Unya, ikaw na lang sa akong mga kinumpra dito sa bahay. Kay manuroy pa mi si Jerry. Aw, iwada ko'y labot sa soroy, day. Oo, pwede na sa dumakuyog ka, yaya. Oo, hey, bitaw, ay, di kong kuyog, ay, magsamok-samok lang yung kunin niya. Jerry, kuyog lang sa taha. Mag-grocery ko para sa bahay. Unya, pag-apil na lang sa para sa inyo. Ayaw eh. Para inyo lang.
Ay, ayaw, uy. Ayaw dugaya. Dang, Jere. Ay, balibaring grasya dong, uy. Karabay ako grasya balibara, no? Mahimog yun ng disgrasya. Maong tanduan na lang aron ta madali. Sir, hindi na ka magaduol na, sir. Oh. Siya na nga, mahuwat ka na ko kanina. Tantim ko rin ang gibitingan. Pero, okay. Nasa nagbiting. Kamu na po. O, sir, wala si Don Mariano. Oh, sige. Daghang kayong salamat. Siya ito na. Arnulfo. Kumusta na? May da ka bang nindog na palitan? Makalipay ba na ako doon, Arnulfo? Kuan. Nganong ingon sa nang luspad ka man? May problema ba? Doon, Arnulfo. Don Mariano, pasaylo ang wa ko makatumad sa akong kisaat. Don Mariano, paningkamutan ako nga mabayaran ko ang mao kong utang. Pero mangayon akong dugang panahon. Unsaon nga miatras man god ang akong buyer. Sabi mo, Don Arnulfo, ikaw pa lang ang unang tao nga nabuhi pa sa imo ni Ana nga imong gihimo karon. Murag swerte ka. Don Mariano. Daghan sa mga miduol nako nangayog pabor. Mihangyo. Wag yun nako balibari. Pero sa dihang mipakyas sila sa ilang saad, silang tanan. Gihurot ko lakip ang ilang pamilya. Di ba na kamay anak na babae, Don Arnulfo? Don Mariano, please, ayaw ninyo iapil ang akong anak. Mubayad lagi ko. Kung gusto ka, dihan na lang ito nimo katong titulo sa akong yuta dito sa Bohol. Na ako'y daghang yuta. Oh, Pero wa ka na magpasabot nga nag-apas ko sa mong yuta. Ang ako, mao ang tao nga akong gikasabot kung unsa siya kasinsero nga kasabot. Kadong nag-abot na sa parkinganan sa mall, imo katong anak, di ba? Don Mariano. Pagkaswerte mo, nakaanak kag maanyag nga dalaga. Mubayad lagi ko. Promise. Sabi mo, Don Arnulfo, masalamatan mo dako nga nakabaton kag anak nga sama kaniya. Kay siya mo ay nagluwas kanimo gikan sa kamatayon. Pero ay kabala ka, kadtong tanan mong utang nako nga ilagan ito. 10 million kapin. Ay, yes. 10 million kapin. Kanang maumong utang, mapapas lang na kung makipagkasal ang imong anak sa akong anak. Pero di ka mo sugot, naran ni mo. Diba o nakag-unsay sunod kamay ka mo? Wata kahadlo ka. Tungod kay ako itaw nga di makamaong manghadlok. Isultihan talaga. Ka makahuna-huna. Para dili ka sad magmahay nako kuno sa may akong mahimong desisyon. Kining ako inamigo lang Wata ka isipa nga akong kaaway. Tungod kay amigo ta. O kay amigo gihatag nako nimo ang tanang pabor. Kanang pagsapot. So sa may ikasulti sa akong gisulti nimo sa imong ikasulti. Okay.
Taka, Pugson. Taga-dagag panahon sa paguna-una. Kaya sapagkat tinuod, nakakita ang akong anak sa imong anak. O nakagusto siya sa imong anak. Mga agig regalo ko sa akong anak, kapahangan ko siya nga makasal sila og sa imong anak. O kung mahitabo ka na, tanan mong utang, impas. May mahabilin, bisan usa ka dako. Pero di ka musugot. Narani mo. Pabuta lang ang sunod nga mahitabo. Don Mariano. Ginoo ko. Unsa may akong buhaton? Naglibog ko. Musugot magahang akong anak sa gusto mahitabo ni Don Mariano. Maoning inyo? Oh, kanang baya. Nga naman ka. Mura magnabala ka man kaayo. Kuan, walang, wa ko mahibaw kung nasaan ko sa pagsulti ang akong maguwang. Ayaw ka bala ka. Ako'y makigsulti niya. Asa man siya? Dali, sod nga rin. Jerry. Pasensya ka na ha. Kung saan nga, pobre man gud mi. Asa man imong makuwang? Nang lingkod sa diha, ariyon ko na sa iyong kwarto. Basig, mi pahuway. Ganong karon ka lang, Jerry. Oh. Manoy. Yun sa imong. Manoy. Si Sheila. Akong hinigugma. Sheila? Si Manoy Dino. Siya nga akong gingon mo. Nga ako maguwang. Ang pinangga ko maguwang. Manoy, mag-ilis na ako kadiyot ha. Ipaliho ko entertain ni Sheila. Sheila? Diyan daw nagkakriyot ha. Mag-ilis na ako. Sige. Nga nung gitutukan mo ko ni Mugingon na. Wa ka magtuo nga. Ako ang nahimong hinigugma sa imong manghod. Kung wa ka magtuo, labaw na ko. Wa ko mahibaw nga ikaw ba di ay ang giingon ni Jerry nga iyang igsuon. Maudi nga wakanay panahon nga makikita na ko. Kaya doon na nadayla yung lalaki ng kapapitik sa imong kasing-kasing. Sakit man. Pero wa ko'y mahimo dino. Tungod kay nakita kung way padulngan ang atong relasyon. Tungod kay matod mo pa. Mas labaw mong gihatagan og importansya ang imong manghod kaysa sa atong relasyon. So unsa pa may akong paabuton diha nimo? Dito ka mabasol. Pero nakalitan ako aning akong nakita karon. Nakita og nabasa ko sa imong mga mata. Nga mahal mo paghihapon ako. Di ka makalimot na. Ikaw ra ang mabasol aning tanan Tino. Kung unsay nahitabo sa atong relasyon, ikaw ra ang mabasol. Milakaw siya. Bibiyak nga wa na lang manangkit kang Jerry. Sheila! Sheila! Manoy, asa to si Sheila? May emergency ko no. O wa na lang siya makapabot mo. Ako na lang yung gitugon. Ha? Mahal ta ka Tino. Pero ikaw raw sa paghinundan ko nga nung nakiglambigit ko sa laing pinuhat. Mahal ta ka Tino. Pero ikaw raw sa ang nagpapatay aning maong pagbatia. Ikasubo ko.
Gituyo ko ang pagdahas sa akong hinigugma, Manoy. Tungod kay dili ko gusto nga makapamaka ko nimo. Nga mailimod ko nimo. Naibaw kong supa kini sa imong kagustuhan. Apan siya ang akong inspirasyon, Manoy. Usa siya sa naghatag ka na akong kadasig. Nga makabot ko ang akong kalampusan. Jerry. Dugay ba nagkaable? Sir, ay, Chonsing kay ka, sir, ha? Manggakos man lang kag diretso, sir. Arigi, kupot diri, sir, diri dapit. Ay, pagkakidot! Ay, may backfire magugad diha. Mauna na. Inom na sad. Bida, porbida. Ay, way adlaw dili mahubog. Bida ni, ako pa'y anak ni mo ay Okay. Usam ka mo, dudoy ka. Ayaw pa doon kaya, ay! Usam mo siya, ay! Bugat raraban ni mo! Ay! Maglagot gani ko ron, ay paligid ta karon pa ingon dito sa imong kwarto ba? Awaron, ipaligid ti ka. Ha? Ipaligid lang lagi ti ka lagi, awa lagi! Ay, ayaw lagi diha, ay kagilok. Ay kagilok. Ay, agoy. Gunit, dali, sir, gunit, sir. Ale. Katabag man ta akong posisyon din eh. Pero mura naman hinong ko ni caregiver. Ay, pagkakidort. Dali, agoy, kabugat. Ay, hala. Si Daisila na ron. Hala, sir! Nabuhi ang ka. Giahak na. Wabaga taon ni mabungi. Bos. Yan sila si Bruno, bos ay. Oh, Bruno. O sa'yo balita? Vamos, nailangan na mo ang lalaki nga mo ay karelasyon karon sa babae kay mong ibkan. Oo ba? Kinsa siya, Bruno? Ug asa siya magpuyo? Kuan. Dili siya tulon ang bahay sa mga lalaki busing. Ug ang mga lalaki, way problema. Usa ka estudyante. May gatas mas baba busing. Gusto kong ikahimamat ka ng tawanan. Gusto ko makakita siyang Paraguay. Ang sabay gusto na yung busing. Ayaw lang sa ninyong hilabdi. Panyidi lang muna. Gusto ko masayod kung unsay background ang tawanan. Ayaw lang ninyo kung saa. Pagkasabot mo? Oo, busing. Hinay lang, yaya, ha? Hinay lang. Hinay yun eh. Kaya gani harag kini bugat. Bugat sa gani si Arnold po. Bugat ni Kaga. Uhuy. Bago pa din siya naabot, yaya. Nagsunod lang yun mo, day. Una lang siya naabot ni mo. Milagro nga sa'yo siyang nauli. Pero mausad lagi. Hubog pod. Ay, hubog mo lang. Kapit mong gani mo dudoy na ko. Ay, Joke lang, day. Di na may bungan ng imong amanoy. Umot usod yung kay problema ng imong amahan sa. Ako, dudak yung ko. Nga, unsa man, yaya? Nga may dako ning problema. Ha? Matay palagi. Bisag ato pa ning ipatagaan. May dako gud ning problema. Yaya. Sigilit bakti na iyang cellphone. Huwag yun ito baga. Nga naman ka. Sino ito, Chloe? Huwag ko kakita niya karon. Asa ba siya? Si Bernardino. Mura-mura tao siya. Manoy?
Mulakaw ka, Manoy. Kinahalangan mo kahit ko, Jerry. Graduating ka na. Mas dako ang gikinahanglan ng kantidad. Basta dili angay nga mo pahuway ko. Manoy, og dili na ni mo magkaya, mahimo mag mupahuwayan ako eskwela. Ug usa may gusto nimo nga magminyo na ka? Usa may ibuhin mo sa imong pamilya? Manoy, Jerry, usalay kong ihangin mo dong. Di ko gusto nga mahugno ko sa akong mga damgo alang nimo. Di ko gusto nga hamukon ko sa akong tanlag sa atong mga ginikanan nga napasagdan ta ka. Manoy, dako na ko. Ug magpasalamat kog dako sa imong pagiyan ako. Sa imong pag-amuman ako. Ug kung nagtuo ka, nga kung musud ko anang uyab, makadaot sa akong pagtuon. Nasayop ka, Manoy. Tun kay akong gamiton, isip akong inspirasyon, ang babae nga mahal ko. Ug kung dili ko makagraduate, Manoy, wa na'y rason nga ilhon pa ko nimo nga imo igsuon. Jerry. Daddy, higop una aning gatas. Makaayo ni nimo. Dili ko ana. Gusto ko bino. Dad, Tagay ko ninyog bino. Daddy, madaot ka ni imong kalaki. Masakit ka, anak. Pulos na lang alkohol ang sud sa imong lawas. Pasagdi lang ko ninyo. Maura ni sulbad sa akong problema. Kay nga no, Dad? May dako ka bang problema? Dad, please, sultihi ko. Unsa ka namang problema, ha? Anak. Iya. Dad, sultihi ko. Unsay problema nimo? Basin pa di ay matabangan di ka sa imong problema. Unsa ba gyud na, ha? Bahin sa akong utang. Unsa? Pila? Pila ang imong utang, Daddy? 10 million. Unsa? Dad, ayaw gani kong kumidya higingon ana. Wa ko magkumidya sila. Naglibog ko. Wa ko mahibaw kung saan ko pagbayad sa maong utang. Ngano nakautang ka man, anak, Dad? Nga nahibaw ka man unta nga dili ka makabayad anang katidara. Oh, nabutaan ko sa kapatuoran sila. Tungod ka mao'y nagpaswabi sa akong una-una nga mudaog ko niya itong higayon na. Pero, Nabuang ka day sa sugal, Daddy. Pasaylo ako, iya. Daddy? Ang akong lugan. Daddy? Yaya! Yaya, pagtawag ko ka ambulansya! Pagdali! Pagdali, Yaya! Daddy, ayaw piyo nga imong mata, ha? Tanaw na ko, Daddy. Tanaw na ko. Ni ara ko, Dad. Dili ti kabihaan. Dili ti kabihaan, Daddy. Ay, day. Kisa man ay imong gikontak. Si Jerry, Yaya. Gusto ko siyang sultihan sa nahitabo ni Daddy. Way laing makatabang na to, Yaya. Si Jerry ra kyud. Wow. Sige, bibi, ako lay tawag ana niya, bi. Taga-ikos iyang number. Ang akong cellphone. Kasi may nanawag. Huwag man yung rehistro sa akong cellphone. Hello? Ay, hello. Hello. Si Jerene. Oh, ako ni. Gensa ni palihog? Ni Dong. Dong si Sipa ni. Yaya ni Daishila. Oh, Yaya. Ikaw din eh? Dong, ari amin diris ospital dong de. Gikinahanglan lagi kang Daishila dong. Ha? Kaya gano? Naunsa si Sheila? Ay, wa man maunsa si Sheila dong.
Oh, nagunsa man niya mo diya sa ospital. Ang daddy ni Day Sheila, giatake. Unsa? Oo, maudong. O, di pa malihog ko ni Day Sheila nga ipakuntak ka. Kay murag, wala yun ni siya mahibaw sa iyang pagabuhaton. Oh, sige, sige. Naanak ko diya. Asa mong ospital, ha? Si Jerry. Murag nagdali siya. Asam ka siya. Jerry! Jerry! Asam ka to siya. Boss, maulin ba ya? Kaya naigit nga gamay ya. Sin, nga puwa. Wala, Manila. Katong laking ikarelasyon sa anak ni Don Arnulfo. Boss, para, boss. Di ay ha? Maudi ng baya. Sa plano ni boss. Musta na ba sa taga-diot? Panila itong palibot ining ilang dapit. Boss, bigyan mo sila lang yun. Mauna tawanan, Bruno? Di na ba, boss? Di na ba? Kung mo, kinsa ka na tawanan? Kinsa mo nagsakinan nga nagparking sa unahan o kamay. Murag karon pa ko nagkakitaan na. Timanan ko yung plate number. Inguman ang kulor sa sakinan. Sinyasan ko ako mga silingan ng mga amigo na ko. Boss. Kung nato ang sundol ka nagbaya, siguradong mabulabog ang mga lamuyo din, he. Kay... Wa ko'y labot sa mga tao dinig mga unsa sila, Bruno. Sa mataglakaw ko, wa ko'y pakialam kung kinsay mga mapagan. Ang mainungdanon, nga matuman ang ako mga lakaw. Boss, murag biya naman na magpagaw sa mata, boss. Murag nakapanimaho kog dakong kagubot pa na. Boss. Gusto tingali silang salidahan ay. Pero boss, lima yung nagkaroon kang salida. Una, alaganin ta. Tagkan sila. Kung nagkasiguro ko nga may mga kargada usap ka na matawala. Magkapatay man ta nila, pero labing siguro, patay sa ta. So, unsay buhaton, Bruno? Musibat rin eh. Sige, larga. Timan-an ko ting lugar. Sudlon ko kining dapita. Karong umaabot ka mga adlaw. Sheila? Jerry, salamat ka nakontak ka ni Yaya Sepa. Jerry, si Daddy. Kung sinita po si Mundani, si mong amahan. Ambot, kalit lang sa iyong gikutasan. Nga naglisod sa paginhawa. Ug mayo na lang gani kay nadali pa nako siya sa ospital. Kuya, awan ako eh. Abi na ko, ikaw mo igida sa ospital. Ay, sorry kaayo dong. Okay rin. Huwag kayo sa... Ay, pastilan. Gahi mo sa kunig o si Sir Arnulfo. Ibaon na siyang tiguang na. Magsige pag yung inom. Gatos pa yung ibnon. Bino man sad. Pagkakidort. Salamat, Jerry, ha? Bisan unsang orasa, Shell. Ug bisan asa kung magkinahanglan ka na ako. At tuon tagib ka. Jerry. Giyo, o siya na kailan ka chuk sakay sa mga auto, yo. Sana to pag ilang nga, wa man manaog. Ikasabot nga sila. Nga nanggawas na mo. Pag wala yung gibantayan. Sila ra mao nga bisibat. Pita, taw-taw dito sila di oy. Wag mo gawas ka nasa shore. Kita piya. Purag na sila gipanidaan. Kung unsa o kinsa, wa patang mahibaw. Mao nga kamong uban, kinahanglan nga mabinatayon mo ha. Kung doon na mo'y mamatikdan nga bagong sampa, ug di ninyo kaila, ug sa tanaw ninyo murag dunay lahi nga mga lihok,
Magpahibaw din mo susag-usa. Oo, Dino. Sigurado. So, sige, sama sa gihapon, kung unsay mga mamatikdan, i-relay dayon susag-usa. Di ta mo sugot nga masudlan kining dapita og mga tao nga magdaag sagbot sa katilingman. Magtinabangay tang tanan. Ang problema sa tong lugar, di masulbad sa usa lang ka tawo. Di kinahanglan ang daghan. Kung magkahiusa o magtinabangay lang ang tanan, dali ra nga masulbad ang problema. Mo nga dinhi sa tong lugar, atong ipakita nila nga kita dinhi nagkahiusa. One for all for one. Salamat kayo, Jerry, ha. Kung wa pa ka, ambot. Wa ko masayod sa akong pagabuhaton. Timan na ilang kini Sheila. Bisan unsa may mahitabo sa kalibutan. Dili mahitabong nga pasagdan ta ka. Mahal ta ka. Mahimo kong way hinungdan ani kalibutan na kung mawa ka sa akong kalibutan. Jerry. Uy. Nag-uunsa mo. Kuan na kamanday diha. Yayasay pa. Inaaoy. Gaibog-ibog man lang mo na ko, ay. Yaya, uy. Bitaw, dayon lang mo diha. Kay mangita ako ako. Asa man kay Yaya? Ay, are, mangitag gwapong nurse. Si Aw gini siya niya si Pada. Oh. Ano ka? Kalit man lang nausap ang imong mood. Oh. Sheila. Ikaw na. Ayan ang paghilak. Okay ra lagi sa daddy ni mo. Kadiyot ha. Bayranon na ako sa counter ang atong gikaon. Ako na. Ayaw. Ako na. May kwarta ko. Ako ning tinigom. Bayran sa nako, ha? Kung nahibaw ka pa lang, Jerry. Kung nahibaw ka pa lang sa hinungdan. Nga si Dino mo hinungdan na digtanan. Daddy! Diin mo. Nganong karon lang mo nabalik? Doon na lang ko ikipatrabaho sa itong mga tao, Dad. Bahin sa unsa. Bahin sa lalaking may karelasyon sa babae nga akong naibkan, Dad. Unsay buot mong ipasabot. Murag malingaw na ko ni Dad. Malingaw? Kay ngano? Dad, doon na ako'y kalingawan. Kalingawan sa paghunting. Basig masabit atong nga na nahadili. Ay, kabala ka, Dad. Kamao kong laro ini. Mo di akong trabaho dito sa States. Mili, mahimog pasagdan taka sa imong mga gusto. Pero siguro alang nga di ta masabit. Di ko gusto nga maguba ang akong pangan, Billy. Nakasabot ka? Oo, Dad. Bay, Dino. Uy, tukloy. Kung sa ka lang nabot? Bag-o pa, bay, oy. Unya, kumusta naman imong pagbakasyon? Okay ra, bay. Niyam, kao na ka. Kana! Muna akong gipaabot kay pangutang na, bay. Haskang biliba ginako ni mo, bay, oy. Wap kay kaon? Samot. Wa! Hurot kita na kung bilib ni mo, bay. Dali, ano mo kasabot, bay, biliba ginako ni mo, eh. Unya, wa ka mo tanaw dito sa kusina kung napabay bahaw dito. Bisag dukot, bay, papas. Malas ka. Manar ba kong kaon? Nga, si Don Jerry di ay, bay. O, wa pa mo ulis, Jerry. Ug posible adto na tumukaos gawas. Ha? Inigabot adto, di na tumukaon. Kay, di ba, mo to siya nga way makalungag. Ayan, no? Asa mo na ikaw ni kaon? Oo. Dahil 50 pesos. Kaon na rito sa gawas. Ay, salamat. Daan ba di kung di ka makaantos yung magtanaw na kung way kaon? Butan na di mo ba yun? Ay, nalang kong uli-uloy, tukloy. Tuklo na noon.
Sige na. Ikaw na rin to. Mausap ka na yung hunahuna ko ron. Nakuha ko ron sa kwinta. Sa oo ni. Membro di ka sa Hatag Bawi Gang, bay dinaw. Hilom day. Sige na, ikaw na. Ikaw na rin to. Mapasaran ka gid ron. Oh, bay. Og salamat. Salamat kay bay dinaw. Uy, hala. Si Sir Arnold po, nagkamat na. Asa na ba tos day Sheila? Uy, mangita ni niyang iyang daddy ron. Oh. Ay, saon na lang patay ko, ane. Sheila, iha. Daddy. Ay, daddy naman ito. Ay, Sir Arnold po. Ay, Sir, wala ba diri si day Sheila? Sipa? Oh, sir. Ako tao ni. Asa si Sheila? Tuwa silas gawas, sir. Sa may nurse station. Kadiyot, sir, ha. Ako sang aduon, sir, ha. Akong indon nga nagmatanda ka. Ako sang aduon, sir. Asa na ba tos Inday Sheila? Ingon sila kay anak silas dool. Ay, sa kantin. Suwayan ako sa kantin. Ay! Kiat malanag naong mo. Ha? Sorry, sir. Tiguan mo, kiat ng gapon mo. Kay kasakit, tiguang, gibundak. Gibundak! Bida! Gipaudbo kong kasma, bida! Balik ron kay Nam! Ha? Sige. Ano ko paingon niya? Huwat ako. Diyan lago mo padagpatsikap. Sige, huwat ako. Nana ko. Oh. Nilaos. Habi na kong nakadungog sa kong gisuti. Ako'y kubaan. Bida! Bay, tinuod ka? May uyab na sa dong jiri? O, Tukloy. Oo nga, bay. Maunhan ka ni. Bitaw, bay. Wala siya maminaw ni mo. Di ba nga, giingnan man ni mo siya? Pero, para na ako, bay, no? Dili man na babag sa katao nga nag-eskwela. Unya, musod anang uyab-uyab. Kaysa pagkatinuod lang, kana ba yung uyabay? O sabi na siya sa maghatag og inspirasyon nga maningkamot ang usa ka estudyante. Pero depende na sa tao. Naamang uban nga tungod pud anang uyab-uyab, dili na lang musod sa klase kay laing room ang gisudlan, dili classroom. Hay pastilan. Kung mauna, kuya og maunhan kang dong jiri og kaminyo bay. Kay ikaw, wa man gyud ko kabantay nimo nga may uyab ka. Nga may babae kang gidadi ni sa inyo. Kining bay, nakaila ka sa uyab ni Dong Jerry? Nakakita ka ng yang uyab bay? Oh. Sige, Tukloy. Mapahuway mo na ako. Medyo bilabad ako mo. Sige lang bay. Pahuway lang dito. Kay manglimpyo ko din he. Sige. Ay. Kalooy sa tao ni Baydino. Nakasabot ko siyang gibati. Dili lalim ang iyang gibati. Kanang supako ng imong balaod. Ang imong gusto. Di kinalalim eh. Kinisas Dong Jerry na unsa man sa tao ni siya eh. Pero, lain man sa dong parehas Dong Jerry siyang maguwang. Kuya mo sa makiguwang ulit tao. O kung maunay sundon Dong Jerry, unsaon pagsanay silang kaliwat, nga sila rabang duha, hastilan, pagkakidot yun, pagkakidot! Jerry, basin o gusto na kamo uli. Una na lang, para dili to mabalaka si Manoy nimo. Oh, sige. Pero ang tinawad, gusto ginunta kong unungan ka din sa ospital para na makatabang-tabang nimo. Ay, okay ra, uy. Naaman sad si Yaya Sepa.
manawag lang ko nimo kung magkinahanglan ako sa imong presensya. Sige. Kana, yatod ka dito sa kwarto ni daddy nimo din sa ospital. Sige, tana. Susday, diin man taon mo, oy, nangita ko ninyo. Ha? Nga naman? Nakita si daddy nimo. Ha? Nakamata na si Daddy Yaya? O taon, oy, nangita nimo. Mautong, migawas ko kay, nangita man ko ninyo. Diin man in taon mo, oy. Didto ko sa kantin, wa man mo didto. Dito mi sa luyo ning ospital, Yaya. May gamay mang plaza-plaza dito. Aw, maudi ay. Hey, pagkakidot, nangita ko nimo. Abi, lae buto akong nasudlan. Dili buto siya plaza-plaza. Ha? Unsa man di mo nasudlan, Yaya? Morgue man to. Haha, kabaya, oy. Batog na, daghan kang patay. Si Daddy. Murag naglisod og ginawa. Daddy! Daddy! Excuse me, ma'am. No, sa sir. Okay ra, nurse. Giubo lang niya. Naglisod sa pag-ubong. Mautong murag nagkabuang mi kay abi man among naunsa na. Ay, okay ra, nurse, oy. Okay, salamat ha. Nana, natuog na siya balik. Daddy, isa pa yung mo kontak. Si Don Arnolfo. Di ko na siya maktuntak. Yatis ko. Misibat siya siyang utang? Kung maumang ganin ang iyang gibuhat, di gihapon siya magkapalayo. Masundan ko gihapon siya bisag asa pa siya. Taan ka ron, ha? Masama ni mo nga awa naman. Dili naman ni mo magkontak. Ipasusi ko siya sa itong mga tao. Ako rin bahala, Dad. Mulakaw ko, Manoy. Mulakaw ka nga bago pa gani ka na uli. Oh, ganin na ra, Manoy, ay. Asa nung saday ka? Mado ko sa eskwelahan. Sige. Dari mong allowance para karumbuan, ha? Di pa mong ko'y kwarta, Manoy. Sobra siya mong gihatag si may aging buwan. Dawata lang ni. O ikaw na'y bahala na. Basta kay sakto ko sa kong gihatag mo matagbuan. Kung giyon sa mo ang kwarta, di na ko manghilabutan na. Basta kay tarunga lang nas pagasto. Oh, Manoy. Oh, salamat, ani, Manoy. Sige. Sige, Manoy. Ato na ko. Boss, tara mo sa boss. Muna ang laki ha, boss. Nay, muna ang gikarelasyon itong babae nga imong naibgan, boss. Kana siya, boss. Di ay, ha? Karon, naklaro ko na iyang panagway. Sa'yo na mo, boss. Sundan ta siya. Gikan ko dito sa eskwelahan. Mulaos ko dito sa ospital. Pero manangita ko naman dino. Pero unya na. O mahuman ko dito sa eskwelahan. Kay wamang ko ibaw. Usap ko sa may autong miyunong. Oh. Kinsa man sila? Tulog siya kabuk. Murag lain kay tinanawan usa. Ang usang murag may kabagal sing kilid. Ako pa kailan toyo. Mutabo ko sa atbang. Kadiyot lang! Rato, maunitaw na. Ha? O ba? Unsay problema, boss? Uy, unsa ko na problema, Rako. Ikaw may problema. Lain na nila. Tanaw na ito sa abilidad nito, ano? Kung may ikasagubang basyan nila ni Draco, no? Sige, birahin ninyo. Aron mo si bata din eh. O dili na mo pakita. Sige, Draco. Bruno. Kung sa pa'y ipaabot mo, Bruno. Kung hidayon, kaya ko rin mo tapos. Oh, kung kwarta ng inyong tuyo.
Pasensya na, huwag yung kwarta. Estudyante pa taon ko. Yup! Ako rin nag-oras na. Sige, bukay na siyang Bruno. Kaya ito ng regalo ang uwana. Bukay na yun! Bukay! Unsa magay may tabo kan Jerry? Si Dino, unsa may ang buhaton kung may bawaan niya anay tabo siyang banghot? Kay galaan, mga sukin mus kanginan ayaw say pa sa pagpaminaw, ang uban pang mga sumpay na tusungilanon, managlahing dalan. Tagsuwat og Direktor Ray Arellano Spinner Jewel Bense, Recording Editor, Randy Tayad, Soundman Ricky Garig, dalit sa RMN Drama. Buto ka listeners, ang part 2 sa managlahing dala, no? Mag-edit na punta sa part kuan. Sa agaton no? Part 5, mag-edit na po kuan na, no? Sa kuan. Itong tanang higala o hostisya. Kung pwede natin magbasa ta mga ka-listeners sa sumpay sa ganina, no? Wato matiwa sa basa. Ang una si Bon Perkinal. Von Ferkinal, salamat kay Idol, sa payan. Si Labrin Pintuyan, yehe, nanay sumpay, salamat kay Labrin Pintuyan sa pagpaminaw. Si Jocelyn Infante, Lord, salamat. Yan na gyud ang among giatangan. Sa payan, Jocelyn Infante. Si Amis Channel, dagan salamat admin. Ang saya ko, salamat po nimo Amis Channel. No? Si Lino Omega, oh yes, happy dakidak. Muna yung ipaabot yun, ang happy dakidak. Si Ipanso, salamat boss dyan, God bless you. Sa payan, Ipanso, no? Salamat po sa kanunay pagpaminaw. Si Maristel Humawan, mao naman siguro to dul kay naman, nadakpa naman si Sandro. Nagito lagi siguro. Kay nadakpa naman, no? Kung himuan to nilag part to, lahi na ang istorya, no? Nang dili na base sa drama, no? Kay murag naman to part 2 tingali nung salida nila, pero murag lahi na siguro ang sumpay, no? Ang dagan sa istorya bang paglahi na sigal tingali. Salamat kay Maristel Humawan, no, sa pag-inform, no, nga na human na dahil, no? Kinalipat ko kay wala ko kasubay ba? Ano ko kasubay sa salida tungkol sa kabisip po na edit sa ubang drama. No? Salamat kay Maristel Humawan. Si Jessica Laganas, thank you Idol, indot ng drama. Salamat po Jessica Laganas, no, sa pagpaminaw sa higala o hostisya. Si Grace, Ma'am Grace Blanca Flor. Wow, nibalik na dyan. Daghan salamat sa iyo. Sa payan, Ma'am Grace. No? O si Algin Corsiga ay salamat ni Ana dyan ang sumpay. Salamat kay Lord. Sa payan, Algin Corsiga. Salamat sa papaminaw. Si Carmela Binaraw. Salamat Lord. Sa payan, no? Salamat po sa imong papaminaw. Carmela Binaraw. Si Luz Bis. Wow, sa wakas, niabot na yun ang atong ipaabot. Thank you Idol sa pag-upload bitaw Dol. Nice good ang mga drama nga imong upload. Take always have a great day. Salamat kaayo no. Los bis. Og si Rowena Kilaton. Yes, di ana jud ang sumpay. Hihi, dugay na ko paabot. Paabot ani mao pa jud mahuman ako paminaw si Agaton episode 4. Daghang salamat Lord sa walay puwas sa pag-upload. Keep safe always and God bless. Salamat kay Rowena Kilaton no. Si Milchor Kamukamo. Salamat Idol sa imong bag-ong i-upload ni mga drama makalingaw gid. Salamat pud Melchor Kamukamo no. Ug si Cheryl Montino, wow Idol may bag-ong drama uli. Thank you po from Cavite City. Salamat Cheryl Montino no sa Cavite City. Si Carmela Binaraw, wow na pud bag-o ayos tulod. Thank you very much God bless. Salamat pud nimo no Carmela Binaraw. Ug si Dinim Orindo ting sa pag-upload God bless. Salamat po nimo Dinim Orindo sa pagpaminaw. Si Lilian Dinunong, salamat Idol sa sumpay listening from Riyadh. Pwede upload nimo ang mutya ni Marimar. Salamat. Wala may drama siguro nga mutya ni Marimar no. Ang mutya ni Baliling no, pero na-upload na siya ni Amiga drama no. Lilian Dinunong. Pasensya kayo no kay wala jud ning mutya ni Marimar no. Kung mutya ni Baliling imong ipasabot nana siya ni Amiga drama no. Si Jean Love Amat kani okay pud kaayo kani kay Kulba Hinam. Salamat sa dyan sa bagong drama. Way sa paya no Jean Love Amat. Si MG si Roma, thank you Idol. Way sa payan MG si Roma. Si Mark Ortizano. Duha ra man ni heart no, emoji nagkatawa nga nagluha no.
Na si Aisa Alcosaybi, salamat kay Mark Hortesano, nalingaw siya sa si Agato, no? Si Aisa Alcosaybi, salamat amin sa bagong drama. Salamat admin dyan, bagon sa ni maayo kay Gira siguro ni katug sa admin kay maapil sa kog katulgon magtan-aw sa imo mata. Pahuway jud ayaw gansi. God bless you. Salamat kay Aisa Alcosaybi, no? Si sa Pantas Vlog, thanks idol, abot na jud ang sumpay sa hapit dakidak. Happy dakidak, no? Salamat sa Pantas Vlog, no? Sa imong pagpaabot ug paminaw aning dramahan, no? Nung sa uban pang drama sa Pantas Vlog, daghang kayong salamat, no? Sa makanunayong pagpaminaw. Si Saisi Morales talaga may sumpay na, thank you. Isa pa yan, Saisi Morales, no? Aisa Season, Aisa Season, no? Wow, salamat. Naanal jud sumpay ang happy dakidak. Dugay ra ba na sumpayan ni salamat. O isa pa yan, Aisa Season. Shout out sir, diri Bukidnon. Shout out nimo, no? Aisa Season di sa Bukidnon, no? Salamat sa pagpaminaw Aisa Season. Si Saisi Morales, upat ka heart o tulo ka likes o upat ka kuan upat ka kumo. Si Gisa Anura, thank you Sir Jan sa upload. Nakakita ko sa salida, lahi man ang story. Oy, mas excited pa ko sa drama. Salamat kay Gisa Anura, no? Si Ariel Pasyol, hello boss, asa naman ang episode 2 ani? Mas nindot jud pirmi kung action drama boss. Mao na yung part 2. Salamat sa pagpaminaw, no? Og mao to mga listeners ang mga comment, no? Salamat kayo, no, sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama. Pagpaabot sa mga sumpay, no? O kung di ka maglangan mga listeners kay i-mix pa. I-export pa, maabta na po din kidlawon ba. Mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all. Advance. Merry Christmas.